Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya ug sa tanan nga mga listeners ug tawo nga nagpadayon nga nagsubay ani nga maong channel. Ako dai si Leo ug usa ko ka driver karon sa usa sa mga iladong bus company diriya sa Cebu. Kini ako ang kaagi, kabahin kini sa ako ang karaan nga gisudlang trabaho kaniadto. Ang pagtrabaho ug pagserbisyo sa usa ka pamilyahan nga ilado ug adunahan kaayo sa amo ang dapit. Nagtrabaho ko kaniadto isip usa ka family driver nila. Ug mao kini ang ako ang kaagi. Nagdako ko nga hilig kaayo nga ma-explore sa kaugalingon. Nagkainteresado ko sa pagkat-unog drive sa mga sakyanan. Nakat-unyod ko og tinluan pud ko sa amigong suod sa ako ang papa. Pursigido sa gyud pud ko ato na makat-un aron puhon kun ugali makasakyanan man ko. Dili na ko anang magbayad pa para sa eskwelahan sa pag-driving lesson. Mao ginang ako ang panggandoy nga ang makasakyanan ko puhon. Miuban-uban ko sa akong kaila ato isip extra driver. Ug kay lagi gamay ra ang kita sa akong kaila. Nakadesisyon ko na mangita na lang ko og lain nga kasudlang trabaho isip usa ka driver gihapon. Usa ka adlaw ato nakabilita ko ato sa amo ang dapit. Nanay usa ka pamilya ato na adunahan ug arang-arang pud ang pagkabutang. Nahibaw-an ako nga nangita kini sila og driver atong panahona. Gatuo ko ato pag-una nga driver lang sa hacienda o farm ang gipangita. Gatuo ko na ang ilang gipangita ato kay kanang ganing manghatod ra og lawog sa ilahang mga kahayupan. Unya driver pud sa traktor ug kun ugali na imo bisita sa ilahang farm. Mao misulay jud ko ato ug namasin sa ilaha. Wala gid dayon ko ato maglangay pag human ako sa akong pamahaw. Milakaw dayon ko ato ug milugsong ko sa ubos aron makaadto ko atong balay hacienda nga nangita og driver. Pagsulod na ko ato sa ilahang dapit ug grabe ka mangha ginako sa ilaha. Grabe jud kadako ang balay ug naa pa jud kini mga tigbantay. Pasabot adunahan jud kaayo mong pamilya ha. Kay naa may tigbantay sa ilahang gate ug sa mga dapit pud nga gisakupan sa ilahang hacienda. Giingnan ko ato sa tigbantay sa gate nang magpaabot sa ako sa tawag kung kanus ako pasudon ato sa sulod. Mitando lang pud ko sa ihang gipangingon. Gipalakaw ko ato sa guard padulong sa daghan nga sakyanan nga bahin sa hacienda. Gapaabot lang gyud ko ato sa may garahe na nila. Milakaw na dayon ni tigbantay sa gate ug ako nagpabilin ra adto. Kita kayo nako ang mga maanindot og daghan kaayo nga mga sakyanan sa maong pamilya. Sa akong pagwarog-barog, taod-taod ato, nakadungog ko og naay nagtingog sa usa sa mga sakyanan nga to sa may unahan nga dapit. Gatuor pud ko nga basin ilahang mekaniko o caretaker ba kadto nga naglimpyo. Maong wala lang gyud ko nanumbaling ato pag-una. Sa sunod na akong nakita, ang sakyanan na gyud mismo ang gauyog-uyog na maoy nakapakuha sa akong atensyon para tan-awon kini. Nahibulo lang gyud ko nga sa kadaghan katuman na sakyanan ang gauyog-uyog. Tantong duulo na unta nako kay susihon unta kini. Mitawag og balik ang gwardiya sa ako kay pasudon na daw ko sa ilahang amo. Mihunong ra pud og uyog-uyog ang kadto nga sakyanan. Mibiya ra ko sa garahe na dayon ug misulod na ko sa balay sa tag-iya sa hacienda. Didto nagkaistoryahan na mi sa tag-iya. Bae kini. Gipangutan ako niya kung taga-asa ko ug nakasulay na ba ko og drive kung bisan unsa nga mga matang sa sakyanan. Ug uban pasad nga mga pangutana kabahin sa ako ang personalidad. Lipay kay ko ato kay sa walay duha-duha, miingon si ma'am sa ako na dawaton daw kuno ko nila. Gidawat gyud ko ato nila ug magsugod gyud dayon ko sa sunod semana na isip family driver na nila. Lipay kay ko ato nga gipasulod jud ko nila. Apan tunga-tunga sa among pagnagstoryahan ni ma'am, nakapangutana siya sa ako kung dili ba daw kuno kadlukanon o talawan. May katawa lang ko sa ihang pangutana ato, pero nagdumili ko sa pagtubag. Kay basin mo palang hinungdan nga dili ko niya masaligan.
dili man sad gyud ko talawan. Ara naman ko mahadlok kung ako na gyud mismo ang makakita. Hinuon, wala man sad siya nagpasabot og specific nga kahadlokan pud diri nako. Human mangutan na, ni katawa ra pud si ma'am ug nagbilin siya og nindot pud nga smile pabalik sa ako. Ug mao na to ang ulahi na mong gistoryahan namo ni ma'am ug ipatawag dayon niya ang usa sa mga caretaker nila ug unya gipaubanan ko pagawas. Nagpasalamat ako ato kang ma'am ug dayon gawas na sa ilahang balay. Human sa among pang nagstorya kang ma'am, giubanan ko sa usa sa mga caretaker paingon sa garahian ug didto nagkastoryahan mi sa mao na caretaker. Miingon siya sa ako kabahin sa mga buhaton isip driver ug unsa puy buhaton sa inadlaw-adlaw nga buhaton sa driver. Manaay lakaw silang ma'am o wala, dapat daw buhaton pud nako sa matag adlaw ang paglimpyo sa sakyanan. Mitando ra pud ko sa giingon niini. Ang sunod nga pangutana diri sa ako sa caretaker, ang pangutana nga di ba daw kuno ko hadlokanon. Nakapangutana ko ato sa yaha nga kun ngano pud mauna ang pangutanaha nga gipangutana pud sa ako ani ma'am. May katawa pa ang mong caretaker ug giingnan ko niya kabahin sa mga miaging driver na nila nga wala daw kuno padayon og duty. Unya pila ra ka adlaw ang milabay, muundang dayon kay hadlokanon daw kaayo. Miingon pa ang caretaker sa ako na makahibalo ra unya daw kuno ko kun ako na gyud kuno mismo ang makasulay. Medyo nawirduhan ko siyang giingon ug miingon ko nga di ko motuo hangtod dili sad ko makasulay o makakita. Nahuman ang among panagstorya na ato kabahin sa akong dapat buhaton. Alas 12 na to ug ako mipauli na dayon aron makapahulay ko sa amoa o magpaabot na lang ko sa adlaw nga Lunes para sa pagsugod sa akong trabaho. Isip usa ka family driver na. Fast forward, Lunes na to ug mao na to ang adlaw sa ako ang unang pagsulod isip driver. Una pa lang, nagfamiliarize usa ako sa ako ang dapat buhaton ug nagprepara ko sa sakyanan nga gamiton anang adlaw. Maghatod ko nilang ma'am Otto ug sir sa ilahang gikabisihan na business pod dito sa may downtown area sa amoa. Nakita mi ni sir ug nagpaila ko na ako ang bag-ong na driver. Storya-storya mi ato sa pagbiyahe ug wa gyud malikay nga sa amo ang pagbiyahe. Kalit lang nga nakakita ko sa likod nga dapit. Dihang pagtan-aw nako sa may samin, adunay nakasakay nga tigulang. Idara na pod kadto sa akong pagtan-aw. Pag-una, wala lang gyud ko ato magpangutana kay basin kauban ra to nila sa business o papa baron ni sir nga nakisabay. Gibaliwala lang to nako samtang si ma'am naapod sa likod o gapiyong-piyong ibag-o patingali siyang mata. Naabot na mi ato sa among destinasyon nga si ma'am ug sir mi kanaog na ug ako nga gatan-aw pa sa may likod nga bahin sa sakyanan. Kita gihapon ako nga naa ang katong tigulang lalaki nga gaglingkod adto gihapon. Gitawag pa nako siya kung asa di siya mo kanaog kay silang ma'am ug sir ni kanaog na. Wala kini manumbaling ug ako nga nahibulong gatan-aw sa yaha. Gatan-aw ra kini siya sa bintana sa sakyanan ug lawom kay ni siya gihuna-huna. Mi kanaog ko sa driver's seat ug ako untang ablihan ang pultahan sa likod. Dihang pag-abli na nako sa sakyanan, kalit lang nga nawala ang katong tigulang na lalaki dito sa sulod. Dako na kong katingala nga asa man ka ito napunta ug si kinsa pud ka kadto. Maunali akong pangutana ug nakapanghupaw ko kung ngano ingon ato ang nahitabo. Nakapamahaw manunta ko pero ngano nakakita mo kung ingon ato. Wala lang gyud ko ato. Hangtod sa mipauli na silang ma'am paghapon na ni ana ug na mauli na mi sa ilahang balay. Milabay pa ang pila ka adlaw ato na wala ra man pud tumupakita na sad ang mong tigulang. Maski mo sabay sa akong paghatod nila kang ma'am. Wala lang pud ko ato mangutana kung si kinsa man gali to. Pero nagihapoy gamay nga katingala sa akong nahuna. Ikaduha na kong encounter. Dihang galimpyo ko sa sakyanan sa garahe. Mga alas 4 na to sa hapon. Ug padulong na ko magkuha ato nilang ma'am. Dihang pagpadulong na nako sa garahe, nakabantay ko nga naa na sad ang katong tigulang na lalaki. Naka-overall kini og sinina. Ug gasigi siya og tan-aw sa mga sakyanan. Gitawag na ako kini apan wala kini manumbaling. Gidako na ako ang akong tingog ug natingala ang katong caretaker sa may garahe na si kinsa daw nga ako ang gitawag ug kun nganong saba daw kuno kayo ko.
Miingon ko sa caretaker na wala ba siya makabantay atong tigulang na lalaki nga gasigi man tuog tuyok-tuyok sa may garahean. Nakuratan ko sa giingon sa maong caretaker na wala may tao sa garahe maski usa. Ug usa pa pud, wala may tigulang na lalaki nga naa dinhi sa may hasyenda daw. Miduol ko sa caretaker ug nakapangutan ako kung si kinsa man day kadto nga tawuha nga magpakita man to siya. Ug unya, miingon pa ko na mosabay pagali na siya usahay nila kang ma'am ug sir kung paingon na kini sila sa opisina. Miingon ang caretaker sa ako na sa unahan daw may magstoryahan ay kay di daw siya kaistorya na ako og tarong kung adto mo didto nga dapit. Maong milakaw mi ato sa may unahan. Gipa-describe niya sa ako kung unsa ako ang nakita sa maong tigulang. Ug dako na kong katingala nga misiga ang mata sa maong caretaker. Unya kahadlok kay siya og naong nga naminaw sa akong pagsulti. Kabahin sa ako makita ato nga tigulang. Og mitug-an sa ako ang caretaker na nga ako daw makita nga tigulang kay mikalit og dagan ang mao caretaker og naputol ang iyang istorya. Unya ako nahibulong kay halos nagkalamba-lamba na siya sa pagdagan palayo dihang pagtan-aw nako sa yaha. Gitawag pa nako ang mao caretaker apan wala na kini mulingi pa nako. Naunsa ka to, namidagan man, mura mahinog nakakita og ungo. Mao na lang naingon ako sa akong kaugalingon. Nagpanglingon lang ko ato sa ako ang ulo. Unya mibalik na lang ko sa garahean o gikuha na nako ang sakyanan kay ako nang sunduon silang ma'am ug sir. Dihang mikuha nako sa sakyanan ug pasakay nako ato kay magpaandar na unta ko. Dili naman hinuon kini mo andar. Og natingala ko nga kaayo pa ani unya mapawong lang og basta-basta. Muandar pa ang sakyanan pero kalit lang na mapawong kini. Natingala nako ato kung ngano og naunsa pud to. Dihang miandar na kini, kalit lang nga misiga ang suga sa sulod sa sakyanan. Og nakita nako ang katong lalaki nga tigulang nga naglingkod na kini sa likod nga bahin sa sakyanan. Kita nako ang nagkalagom-lagom niya nga panagway. Sa kahadlok nako sa akong nakita, nakakanaog ko sa sakyanan kay wa ko magtuo nga ingon ato nga ako ang makita. Gipikpik na ko ang akong dagway ug mata ato kay basin na malikmata lang ko ato sa akong nakita. Bitan-aw ko sa sakyanan ato ug wala na may tawo sa sulod. Unya ang sakyanan gaanda ra kini ug dayon napalong rapod. Nakapamalikas jud ko atong higayuna. Mupay gadali ko kay kuhaon ako silang ma'am. Gimaling mata ra gyud siguro ko ato kay pagsuludan nako nya paandar na milarga ramsad kini. Ug nagsuot dayon ko sa akong sinina. Ug dayon, gisundo na nako silang ma'am ato pagkahuman. Pagbalik na namo ato sa asyenda, kauban na silang ma'am ug sir. Naay pangutana si ma'am sa ako na wala pa daw kuno ko'y namatikdan sukad sa pagsulod nako sa ilaha og trabaho. Nakapangutana ko kang ma'am nga sa unsa pud nga bahin ang iyang ipasabot pud. Wala makatingog si ma'am dayon ug taod-taod mi istorya kini nga naa ba daw kuno ko'y namatikdan nga talagsaon nga magpakita. Dinhi ba sa sakyanan o sa ilaha ba daw nga balay? Didto, mistorya ko nga samtang nagbiyahe mi nga naa ako'y makasalamuha nga lalaki. Tigulang ug mistorya ko sa ilaha nga usahay muuban pagali kini sa panahon nga maghatod ko sa ilaha. Pero mawala rampod kini og galit. Igdayon ang og panganaog nila. Miingon ko nga murag misabay lang sa ilaha. Tan-aw na ko kang ma'am. Murag nagpanghupaw siya o gunit siya sa iyahang bukton, kinanglimbawt na iyahang balihibo. Nahibulong naman lang ko nga miingon si ma'am kang sir og kalit, nya namulong kini nga mas maayong ibaligya na lang lagi ni nato ang sakyananhan. Mao to ang ingon ni ma'am kang sir. Nahibulong ko kun ngano ug ako nakapangutana ko ug unsa day rason kung nganong nakasulti pod si ma'am ato. Gipahilom na lang ko ni ma'am ato o giingnan ko niya na mag-drive na lang gyud daw ko hangtod sa makauli mi. Wala na ko magtingog ato ug tantong mag-alas 7 na padung ato sa gabi nga naa pa mi sa may highway dapit. Ang sunod nga nakita na nako ato nga nakapamarog gyud pag-ayo sa akong balahibo. Dihang nakita nako sa likod nga naa ang katong lalaki nga tigulang ug tan-aw nako sa yaha. Mura og nangitom na gyud kini pag-ayo sa bunog. Gatan-aw kini sa amin sa sakyanan ug hait kaayo og tinan-awan. Nakabrake ko atog pinakalit. Hinungdan
nga nakastorya si ma'am sa ako ug naunsa ba daw ko. Si Sir pod napugwat sa iyang pagpiyong-piyong tungod sa kalit na akong pag-break. Wala lang gid ko magtingog ato ug nangayo ko pasensya kang ma'am nga naay milabang og kalit. Pero ang tinuod, wala gid gud tugod. Ang tinuod, tungod kadto sa lalaki nga tigulang nga ako ang nakita sulod sa sakyanan. Gauban ra gid kini namo hangtod nga naabot na mi sa asyenda. Pag abot na dayon namo ato sa balay ni ma'am, wala ray tingog-tingog akong nabati ug mura og balisa kayo si ma'am sa iyang panagway. Ug ako, wasad ko kasabot ato sa akong nabati. Gipagarahin na dayon ni ma'am ang maong sakyanan ug ako, gadali-dali ko kay lagi nang limbawt pud akong balahibo na pud samtang gaparking ko ato sa sakyanan. Gibiyaan gyud dayon nako kini ug unya milakaw na. Human sa panihapon nako sa ilaha kang ma'am, mipauli na dayon ko ato ug naghinuktok ko sa amo pagkagabiin na ni ana. Nakaingon ko nga, kung nga nung naakay magpakita sa ako imagbiyahe ko sa sakyanan nilang ma'am. Gihunong na lang nako ang sigog hunahuna ug gikalma na akong hunahuna ato. Nagampo na lang ko ug dayon natuog ko sa ako ang higdaanan. Pagkaugma na ni ana, nihibulong naman lang ko na si ma'am nagbilin daw sa ako na dili daw kuno ko padyutihon ug magpaabot na lang daw kuno ko kung kanus ako tawagan og balik. Unya ako, nahibulong ko nga di naman ko pasudlon og balik sa ilaha o kutob ra ko sa may gate. Nangayo ko ato og eksplanasyon kung ngano ug unsay hinungdan. Ang bilin, magpaabot lang lagi daw ko kung kanus ako tawagon og balik. Naisobre nga gihatag sa ako ug pag-abli nako, kwarta di ay kadto nga perting daghana. Ug ako, wa man ko'y mahimo. Mipauli na lang ko ato sa amo ug hulot na lang gid ko kung kanus ako matawagan nila og balik. Apan midaga naman lang ang pila ka adlaw, semana ug buwan na wala gyud ko nila matawagan. Ug natingalan na gyud ko ato kung unsay akong nabuhat o unsa man kahi ako ang sala. Nga ingon ato man dayon nilang desisyon nga ug tangan dayon ko nila og trabaho. Mao to nakadesisyon na lang ko nga nangita na lang ko og lain nga kasulod nato kaysa magpundo ko. Fast forward, sa akong pagsakay sa may eskina sa amoa, nakita na ako ang kadtong caretaker sa asyenda nilang ma'am ug nahinabi na ko siya. Nistorya ko sa caretaker na kung ngano wala na ko pabalikan nilang ma'am adto sa ilaha. Og didto, nagkaistorya mi na ang katudong sakyanan nga akong gimaniho, gibaligya na nila ni ma'am ug sir. Ug istoryahan ko niya nga naistorya-storya sa ilaha daw. Napasikreto ra kini ug wala pa gyud ako nakahibalo kung unsa pud ang tinuod. Ang storya, gidudahan daw silang ma'am ug sir nga sila ang hinungdan nga nawala ang katong ilang driver. Ngitago lang sa pangalan nga Noy Kadoy. Driver daw kuno to nila sa una ug wala na sila kahibalo kung nganong wala na daw kini duty-duty. Ug duda nila, silang ma'am ug sir ang last nga kauban ni Noy Kadoy sa wala pa daw kini mawala ug ang katingalahan wala na gyud daw kini makit-i. Didto, may istorya pud sa ako ang caretaker nga ang nakita daw kuno nako nga tigulang sa garahe ug sa sulod sa sakyanan. Sinoy Kadoy daw kadto ug usa na lang kakalag nga nagparamdam. Duda pud nila na kadto na sakyanan nga ako ang gidriban, mausad nga ang sakyanan nga gamit ni Noy Kadoy. Ug mao to ang last nga nakita nga nagmaneho siya. Apan pagbalik na nila sa asyenda, si sir na daw ang nagdrive sa mao nga sakyanan. Wala kapugni nga nang limbawt akong balahibo sa akong mandunggan sa gipang istorya sa caretaker. Ug miingon pa siya sa ako naihilom daw ang istorya kay wala pa sa daw ko ni kasiguruhan nga silang ma'am ba daw og sergyo ng hinungdan sa pagkawala ni Noy Kadoy. Sa ulahi, wala na gyud ko moybalik ato sa ilahang ma'am og sir ato o gilikay na lang nako akong kaugalingon nga maka-encounter ko ato og balik nga ingon ato. Kay napagtanto nako ug mobalik man gali ko, magsigi ko og kakita sa mong tigulang nga magsakay-sakay sa sakyanan. Mao po niya hinungdan nga madisgrasya ko. Wala na pud ko'y hanaw kung asa na silang ma'am ug sir karon ug wa pud ko kahibalo ug kinsay nabaligyaan sa ilang sakyanan. Sa ulahi, nagpasalamat ra pud ko sa Ginoo nagilikay ko niya sa mayon ato nga panghitabo. Bisan tuod hangtod karon, nakapangutana ko kung ngano nakasulay ko og ingon ato.
O gunya diri na lang kutob ang akong istoryang kahadlukan, ug sa mga listeners. Salamat sa pag-share o pagbasa sa ako ang story. Dalaygon ang Diyos, ug maayong adlaw kaninyong tanan. Shout out time!